Praise God. Mayong buntag na sab sa mga anak sa Dios na nasabta lang sa pagpamati sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. O dili ta magalangan ato ta sa atong church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, and His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat igsoon sa panahon na usab nga naa kanato karon aron na usab ta makadaig o makapamati sa pulong sa Ginoo, makabati na usab ta kung unsa ang gusto ipadayag sa Ginoo sa tong matag usa ka kinabuhi. Amen. Praise God. Usa ka pribilehiyo alang kanako nga maka-share na usab kaninyo sa pulong sa Ginoo. Og ang atong pagatun-an karon atong kuhaon diha sa Romans chapter 5 verse 5. Og dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman. Tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala kanato, nasayran nato nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Amen. Praise God. Hallelujah. O mga igsoon, kabalo ko nga ang kasagaran nagatanaw ni ini is mga minyo or adunabay manag-uyab diha. Okay, kamo mga minyo, especially sa inyong mga babae. Kinsa ba ang naka-experience sa inyo ha nga ang inyong uyab kaniadto naga panaad diha kaninyo. Ug kato nga mga panaad saad nga ilang gibuhat para sa inyo ha, inyo ha batong gilauman? O katong mga saad o kwan wala ba to siya na mapakyas igsoon? O do na ba'y mga tao nga nagsaad sa inyo ha apan wala nila gituman? Praise God. Karon mga igsoon, usahay maka-experience ta og mga panghitabo sa kinabuhi nga makaingon ta ba nga, Lord, daghan naman kay saad ako ang partner, daghan naman kay saad ng mga tao para sa pero wala may katumanan. Unsa man ning klase sila nga tao? Apan karon buntag kay igsoon, ang gipadayag sa Ginoo sa kuha nga atong pamalandungan ug atong makuhaan ug pagtulunan ug makahatag kanatong kusog. Kay ang tema nga iyang gipadayag sa kuha igsoon is paglaom nga dili mapakyas. Dili mo pakyas igsoon ang paglaom nga nasa nga gikan sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Paglaom. Unsay imong mahunahunaan sa diha nga madungog nimo kini nga pulong? Sa kadaghanan, ang ilang pagsabot niini unta mahitabo o tingali mahitabo or pangandoy lang na sa mga butang sa umaabot. O gamay lang sa mga tao din sa kalibutan ang nagahawid ug nagalaom. Ilabi na kung madelay na o naay mga trials nga moabot, ang kasagaran ilahan na lang kalimtan kung unsa tong ilahang gilauman ug moadto na lang sa sunod nga mga maayong butang nga ilang gituuhan kay mao may ilahang nakita o anaa. Dili ni mao nga klase nga paglaom ang gihisgutan sa Biblia. Ang paglaom nga gihisgutan sa Biblia dili kabalo mapakyas. Kay unsa man di ay ang kahulugan sa paglaom nga gihisgutan diha sa Biblia. Praise God. Unsa di ang paglaom nga gihisgutan sa Biblia igsoon? Ang paglaom kung imo nang tan-awon sa Griego nga pinulungan, gitawag na siya og elpis. Nga ang pasabot confident expectations of good. Pasabot ang igsoon, adunay kasiguruhan, dili duha-duha, kasaligan ang imong gilauman nga mga butang nga moabot o mga butang nga gisaad sa Dios sa imong kinabuhi. Amen?
Asa man nagagikan ang pulong nga paglaom? Ang paglaom nagagikan na sa pulong sa Ginoo. Ug unsang klase nga mga paglaom? Daghan mga saad sa Ginoo sa tuwa igsoon nga atong kalauman. Daghang mga panalangin sa Ginoo nga iyang giandam nga atong malauman igsoon. Ug ingon siya kana nga paglaom dili mapakyas. Kay ang Romans chapter 4 verse 18 nagingon siya ang pulong sa Dios nagahisgot kini mahitungod kang Abraham. Atong basahon sa verse 18, bisan wala nagayoy paglaom nga mahimong amahan, nagtuo gihapon si Abraham nga tumanon sa Dios ang iyang mga saad. Kaniya nga siya mahimong amahan. Busa tungod sa iyang pagtuo, nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala gayod sa giingon sa Dios kaniya. Presket ang kinabuhi ni Abraham sa una igsoon, sa iyang panuigon nga 90 years old. Kung ibutang nimo sa natural, makaingon ka nga imposible nga mahitabo. Batungod kay nagtuo siya ug nagsalig siya sa Dios nga siya gisaaran sa Dios nga buhi ug tag-iya sa tanang butang igsoon, naangkon niya kung unsa ang gisaad nga gilauman ni Father Abraham. Amen? Ang paglaom mo usa ka hulagway nga gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing. Murabag imposible nga mahitabo sa natural, apan kun ang Dios nagaingon, it is good as done. Ato lang makaplagan ang paglaom diha sa pulong sa Ginoo. Praise God. Ang pulong sa Ginoo maoy kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Unsa? Praise God. Una, usa ni siya sa kanunay hulagway nga gigamit sa Ginoo sa tuwa ingon nga last will and testament nga gibilin sa Dios para sa imuha o para sa kuwa. Unsa mga saad sa Dios sa imuha? Hunahunaan ba nimo igsoon or mahinumduman pa ba nimo ang mga saad sa Ginoo sa imong kinabuhi? Daghan og mga saad atong buhi nga Dios igsoon. Kung imong makaplagan diha sa ihang pulong, kung unsa ang mga panalangin nga iyang giandam para sa imuha, then para na sa imuha igsoon. Amen? Pamalandungi pag-ayo. Kung adunay laing tao nga magbilin sa imuha og 100 million sa iyahang kabubuton before siya namatay, magpabilin ba ka sa imong kinabuhi nga walang wala? It should be the same way. Dapat parehas na sa tuwang pagkinabuhi igsoon. Si Jesus nag-ingon nga iyang gihatag kanato ang iyang kalinaw, ang iyang kalipay, ang iyang mga panalangin, ang iyang pabor, ang iyang protection ug mga kaayuhan. Therefore, dili ta magpabilin kung unsa ang imong kahimtang karon. Ang Isaiah 53 nagaingon siya, by His stripes we are healed. Pasabot, humana ka giayo sa Ginoo. Ug ang manifestation niini is on the way. Ang problema lang, kadadhanan sa mga katauhan wala makadawat kung unsa tong para sa ilaha. Tungod kay wala pagayod sila nakaila pag-ayo sa atong Dios. Wala sila makasabot kung giunsa sila pagmahal sa Dios ug ang iyahang kakayahan sa pagpanalangin kanato. Kay kasagaran sa mga Kristohanon karon, ang ilang pag-ila sa Dios is istrikto. Gamay lang mali, silutan ka. Gamay lang diferensya, wala, di nakapanalanginan. Kung makasala ka, di nakapanalanginan mo na hunahuna sa mga tao karon. Apan dili na mo'y tinuod igsoon. Tungod kay ang tinuod, kimahal ka pag-ayo sa Dios. Ug tungod niini ang John 3:16 nagaingon, tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron dili ka malaglag. Aron dili ta malaglag sa tanan nga motuo kaniya. Ug ang tanang nagsalig kaniya igsoon dili malaglag. Murang nagaingon siya sa verse 17 nga mianhi si Jesus sa kalibutan dili sa pagsilot sa kalibutan aron sa pagluwas niini. Inaana ang atong Dios. Amen. Wala siya ni anhi sa kalibutan igsoon aron silutan ang kalibutan. Kung dili gimahal ta niya, dili giamuma ta niya, mo nang gibuhat niya ang tanan para sa imuha ug sa ako igsoon. Amen ba? Dili malipay ang Dios nga mamatay ang tao. Apan gikalipay niya nga ang tao maghinusol. Amen ba?
Praise God. Ug sa diha nga dili makadawat ang usa ka Kristohanon kung unsa ang para sa ilaha tungod kay wala sila'y kapilian ug tungod kay ilaha po ng choice. Diha na lang sila magbase nganong di nila madawat tungod kay wala man lagi tuuhan, wala lagi saligan ang pulong sa Ginoo. Usahay ang basihan sa mga Kristohanon kung unsa lang ilang nakita, kung unsa ang naa sa ilaha diha. Ingon magtotoo, dili ingon ani ang pagpuyo ang gusto sa Dios para kanato. Kana bitawng magpuyo ka nga kung unsa lang imong nakita, mo wala imong saligan, dili igsuon. Ang gusto sa Dios nga mosalig ka sa iya. Ang gusto sa Dios nga motawag ka sa iya. Gitawag ta sa Dios aron motuo ta sa iyang mga saad. Kung naay mga saad ang Dios igsuon, kabalo siya motuman niini. Si Abraham na ilhan ingon nga amahan sa pagtuo. Nakabalo siya nga dili kalauman sa natural nga siya magkaroon og anak tungod sa iyang pangidaron igsuon nga 90 dili lalim, di ba? Praise God. Apan wala siya muundang sa pagtuo o paglaom ngadto sa Dios. Misalig siya sa matidud-anon nga Dios nga kaya mutuman sa iyang mga saad. Praise God. Bisan unsay mahitabo igsuon. Instead of muduko na lang siya sa yuta, apan mihangad hinuon siya sa langit ug nakita niya ang paglaom. Hope sees something different from what the world sees. When you have this kind of hope, sama kang Abraham, dili jud ka mukwit. Tungod kay makita mo ang kalainan beyond the natural. You see something beyond what you are going through right now. Amen? Praise God. Unsa nga klaseng paglaom ang gisaad sa Dios alang kanato igsoon? Unsang klaseng mga panalangin or mga saad nga gibuhat sa Dios o hatag niya sa ato og imong gilauman karon. Praise God. Ako igsoon nagalaom jud ko ana nga mga saad sa Ginoo. Ug unsa man paglaom nga magkaroon ta og abundansya nga kinabuhi. Amen? Praise God. Samtang naa pa ta dinhi sa kalibutan, ang Dios nagsaad og panalangin. Kay ang John chapter 10 verse 10 nagaingon siya ang pulong sa Dios. Ang katuyuan sa kawatan mao ang pagpangawat, ang pagpatay ug ang pagpangguba. Apan mianhi ako dinhi sa kalibutan aron mahatagan ko ang mga tao og kinabuhi nga madagayaon. Unsay gihatag sa Ginoo, isa ihatag sa Ginoo sa tuwa igsoon sa tanang nagtuo kaniya, kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga abundansya, kinabuhi nga walay kulang, walay unsa man dili ka makulangan. Kung abundansya igsoon dili ka pakulangan. Pero nganong ang mga katawhan karon ilabi na sa ubang mga Kristohanon nga nagpabilin sa mayon ka nga walang wala tungod kay igsoon ang ilang pagtuo sa Ginoo dili mo panalangin. Adunay mga Kristohanon karon nga ay dili kailangan ikaw maningkamot para mapanalanginan ka. Wala sila nagsalig sa pulong sa Ginoo. Wala sila nagsalig sa saad sa Ginoo igsoon. Ako nagalaom ko sa saad sa Ginoo. I hope ikaw sab nga nagapaminaw ini nagalaom ka sa mga saad sa Dios kanang abundansya nga kinabuhi kay gihatag niya na para sa imuha ug sa kuha. Praise God. Ikaduha, sa mga gisaad sa Ginoo nga dapat nimong laoman. Okay, in Jeremiah chapter 29 verse 11, ingon siya, hatagan taniyag maayong kaugmaon. In verse 11, nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo. Plano alang sa inyong kaayuhan ug dili sa kaalautan. Plano sa paghatag kaninyog paglaom ug maayong kaugmaon. Praise God. Mao ni ang plano sa Ginoo igsoon. Paghatag ug maayong paglaom ug maayong kaugmaon. Ang plano sa Ginoo sa imong igsoon dili ka aron masakit, dili ka aron magantos, dili ka aron magpuyo sa kapobrehon, kabalaka, kundili ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon nga magpuyo ka nga haruhay, na kay maayong kaugmaon, na kay maayong paglaom. Ang kagustuhan sa Ginoo igsoon nga maprotektahan ka, mapanalanginan ka, malipay ka sa kinabuhi uban sa mga kamot sa atong buhi nga Dios. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Unsa pa ikatulo?
In Matthew 7:11, common kay kani igsoon akong gipang tackle sa inyo karon is common kay ini nga mga verse sa ato apan usahay makalimuta sa mga saad sa Dios. Makalimuta kung unsa ang mga saad sa Ginoo nga kailangan natong lauman ug hawiran kay pulong na sa Ginoo igsoon. Ikatulo, Matthew 7:11 siya mga maayong mga butang iyang gisaad sa imo. Ingon siya, kung kamo mga tao nga dautan makahibalong mo hatag sa maayo nga mga butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan sa langit. Ihatag gayud niya ang maayo nga mga butang ngadto sa mga mangayo kaniya. Ikaw igsoon, nagapangayo ka ba sa Ginoo? Nagapangayo ka ba mga butang or provision or protection or healing nga gikan sa tong buhi nga Dios? Kung nagapangayo kay igsoon, laumi ug hawiri ang pulong sa Ginoo kay imo nang madawat. Kay ang iyahang mga panalangin igsoon, ang iyahang mga maayong butang, ang iyahang maayong kaugmaon igsoon, iyahang giandam alang sa mga tao nga nagtuo ug nagsalig nganha kaniya. Amen? Praise God. Hallelujah. Okay, unsa pa? Ang Dios nagasaad og protection. Unsa man? Protection sa ato karon, ilabi na sa atong panahon karon. Amen ba? Kaya nga naman unsam day nahitabo sa atong panahon karon. Ingon ang Biblia, tungod kay ang kalibutan pagasulayan, munang naay protection ang Ginoo. Naa ang divine protection sa Ginoo sa imong kinabuhi, pagpanalipod sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nganong nagsaad man ang Ginoo og protection, tungod kay dautan ang nagdumala ni ining kalibutan na. Sama sa last Sunday nga sermon, gipakita sa Ginoo sa tua ang Psalms 91 verse 1 and 2. Ang upat ka pangalan sa Ginoo. Pinakalabing halangdon, Most High, Almighty, Lord and God. Didto gipakita sa Ginoo nga nakapuyo ka sa pinakalabing halangdon, pinakataas, pinakalig-on, pinakagamhanan, provider. Ug sa ang ikalima nga pangalan sa verse 16, atong salvation is, unsa man ta siya? Soteria sa Greek. Unsa man, kompleto, deliverance from the molestations of the enemies. Redeemed, you are redeemed from earthly ills, blessings, salvation, protection. Naa kompleto igsoon ang salvation nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Ug atong nakita dito nga ang kaluwason ug katong tanan nga mga panalangin, katong tanan nga mga protection nga imong nadunggan ni atong mga pulunga, dili to nimo madkawat pinaagi sa imong sariling pagpaningkamot. Kay ingon siya ang number 5 nagasimbolo sa grasya. Kung pasabot ato igsoon, nagpasabot niya ang tanan maangkon nimo dili sa imong mga maayong binuhatan kun dili pinaagi sa grasya nga mao si Kristo. Pinaagi sa grasya nga iyang gihatag kanimo ug kanako, pinaagi sa iyang kaluoy igsoon, madawat nimo tungod sa imong pagtuo ug pagsalig sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Ika-upat, ano siya? Wisdom. Aron dili ka madala ni Satanas. Gisaaran ka si Ginoo og wisdom. Laoy mi na igsoon ug pangayo kay ingon siya madawat nimo ang imong gipangayo sa Ginoo. Madawat nimo na kung imong pangayoon, madawat nimo ang mga panalangin o mga saad sa Ginoo sa diha nga imong pangayoon diha sa Ginoo. Praise God. Kay ang panultihon, chapter 2 verse 1, ambak ta sa 10 hangtod sa 12, mo ni gikinahanglan nato igsoon nga gipanganlan ni diag ang kamahinungdanon sa kaalam. Praise God. In verse 1 ingon siya, anak, dawata ug tipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga gipanudlo ug mga sugo. Praise God. Ingon siya, dawata ug tipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga gipanudlo nga mga sugo. Kay nga naman igsoon, mao ni ang kaalam nga gikan sa Dios. Kay nga naman pasadiha kung imo ning tipigan, kung imo ning dawaton, kung imo ning ibutang sa imong kasing-kasing ug unahuna igsoon. Ingon siya sa verse 10, mahimo kang maalamon ug makahatag kinig kalipay kanimo. Sa diha nga ang kaalam nga gikan sa Ginoo imong hawiran, imong saligan, imuhang tipigan, imuhang dawaton sa imong kinabuhi igsoon, maghimo kanimong
manggialamon ka ug makahatag kanimo og kalipay, makahatag kanimo og kiya sa tanan nimong pagabuhaton, desisyon sa tanan nimong pagabuhaton. In verse 11 ingon siya, kung may panabot ka og kahibalo nga mo desisyon og insakto, makasalbar kini kanimo. Ug maglikay sa daotang binuhatan ug sa mga taong daotan og sinultihan. Praise God, ang kaalam igsoon kailangan nato aron dili ta madala sa mga pamaagi, mga teknik ni Satanas igsoon diri sa kalibutan. Siya ang maghatag sa imuha, siya ang mag-guide sa imuha, siya ang magtudlo sa imuha sa paglikay sa mga buhat sa kaaway. Siya ang maglikay kanimo gikan sa mga plano sa kaaway. Siya ang magpadalangin sa imuha, siya ang magalig-on sa imuha. Mauna ang kaalam nga gikan sa Dios igsoon. Dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyaan, siya makikuban sa imuha igsoon. Praise God. Hallelujah. Unsa pa? Ingon siya, nagsaad siya og bag-o nga kubinante. Praise God. Nganong nagsaad pa man ang Dios og bag-o nga kubinante igsoon? Unsa ditong mga daan? Praise God. Nga naman, tungod kay ang daan ison grabe kalisod. Mingon sila naiuban nga nag-convert into Muslim tungod kay ingon sila ang pagkakristohanon daw lisod jud ka makaadto sa gingharian sa langit. Kay nganoman grabe ang mga balaod, grabe ang mga sundunon, gamay mali nakasala na kasi Ginoo, gamay sipyat dili na ka mapanalanginan, gamay sipyat dili na ka makaadto sa gingharian sa langit. Mo nang uban nag-convert into Islam, but sa tinuod lang igsoon, sa tinuod lang kung magpabilin ta sa daan nga kubinante, walay tao nga makasulod sa gingharian sa langit. Apan kini nga bag-o nga kubinante nga gisaad sa Dios kanato igsoon is makahatag kanato kusog, makalipay kanato, makadasig kanato. Nganong nagsaad man ang Dios og bag-o nga kubinante? Aron dili ta maglisod, aron dili ka maglisod sa imong kinabuhi, aron walay condemnation sa imong sulod, aron walay tao nga mokondenar sa imong igsoon, tungod kay ang pulong sa Ginoo nagahatag sa imong kusog, mo'y motabang sa imong, mo'y mogiya kanimo ang bag-o nga kubinante igsoon, mo'y maga-comfort sa imong. In Hebrews chapter 8 verse 10 to 12 ingon siya, sa verse 10, mingon usab ang Ginoo, ang bag-o nga kasabutan nga akong ihatag sa mga taga-Israel sa umaabot nga mga adlaw mao kini, isilsil ko ang akong mga sugo sa ilang alimpatakan ug itisok ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katauhan. Wala na musulti sa iyang katagilungsod o sa iyang igsuon, ilha ang Ginoo. Tungod kay silang tanan, makaila ka nako, gikan sa labing ubos, hangtod sa labing dungganon. Kay pasayloon ko sila sa ilang mga dautan, nya binuhatan ug dili ko na hinumduman pa ang ilang mga sala. Mao ni ang bag-o nga kubinante nga gisaad sa Dios igsoon, dili niya hinumduman ang imong mga dautan nga sala. Isilsil sa Dios sa imong alimpatakan ug ikulit diha sa imong kasing-kasing kung unsa ang kasuguan sa Ginoo igsoon. Dili na ka maglisod kung tungod kay ang balaang espiritu maoy magapahinumdum sa imuha, maoy magagiya sa imuha, maoy magatabang sa imuha aron mabuhat nimo kung unsa ang kagustuhan sa Dios sa imong kinabuhi. Amen ba? Praise the Lord. Hallelujah. Mo na igsoon, nagsaad ang Dios og bag-o nga kubinante og maunay akong gihawiran karon. I hope mao po na inyo ang gihawiran og inyong gilauman igsoon aron walay si bisan kinsa nga makakondena sa inyo, walay si bisan kinsa nga makalinla sa inyo gikan diha sa grasya sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Unsa pa? Paglaom para sa atong eternity. Gisaaran ta niya igsoon salvation sa atong eternity. Laomin ha, hawirin na. Kay gisiguro ni Kristo ang atong kaluwasan na igsoon gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ingon siya sa Hebrews chapter 9 verse 11 and 12, ang pulong sa Dios nagingon, apan karon miabot na si Kristo, ang atong pangulong pari sa mas maayo nga pamaagi, misulod siya sa tulda nga mas hingpit, dili kini hinimo sa tao ug wala kini dinhi niining kalibutan. Kausalang gayud naghalad si Kristo sa labing balaang dapit ug wala na gayud niya kini usba pa. Dili dugo sa mga kanding o sa mga lating baka ang iyang gihalad, kundili ang iyang dugo mismo ug tungod sa iyang dugo. Tungod sa iyang dugo, praise God, ug tungod niini gitubos niya kita aron nga mahimong maayo ang atong kahimtang ug bisan kanu sa dili na kita
masilutan tungod sa atong mga sala. Praise God. Mo na day igsoon, gibuhat ni Kristo ang tanan kausalang didto sa cross. Dili sa dugo sa mga baka o sa mga karnero o sa mga kanding. Ang gihalad niya dili parehas sa gibuhat sa Old nga Testament, sa Old nga Covenante, nga kailangan sila mohalad. Kailangan ang dugo sa mananap aron paghugas sa ilaha, paglimpyo sa ilaha, kung dili ang dugo ni Kristo igsoon, aron ikaw ug ako adunay kasiguruhan, aron ang imong kaluwasan sa eternity igsoon, sigurado na walay makababag, walay makapildi, walay makakuha, kung dili ang Dios lang. Tungod kay ang Dios mo'y nagpahimutang ni ana, gihatagan kanya kasiguruhan nga dili naka masilutan tungod sa imong mga sala nga nabuhat. Tungod kay humana gisilutan ang sala nga imong nabuhat dito sa cross more than 2,000 years ago. Mo na ang gibuhat ni Kristo igsoon dito sa cross para sa imuha o para sa ako. Hallelujah. Praise God. Katong tanan igsoon para to sa imuha. Katong mga saad laom ito kay para to sa imo ug daghan pa. Unsay kasiguruhan nga madawat nimo ang saad? Okay, number 1. Nagpakamatay si Jesucristo more than 2,000 years ago dito sa cross sa Kalbaryo. Humana. Tungod kay iyang gipakamatyan igsoon ang tanang saad sa Dios para to sa imo. Iya tong gibuhat tungod kay mahal kaniya. Gipangga kaniya igsoon. Tungod kay kabalo siya nga dili nimo kaya nga mag-enjoy sa kinabuhi. Dili nimo kaya nga maluwas. Dili nimo kaya nga kanang unsa ba sa imong kinabuhi kung dili tungod lang sa Ginoo, tungod lang sa gibuhat ni Kristo igsoon, madawat nimo ang tanan, madawat nimo ang gisaad sa Dios. Okay, ikaduha, ang balaang espiritu. Ingon siya Romans chapter 5 verse 5, og dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong kilauman. Mao ni ang atong sa man foundation text. Dili mahitabo nga dili nato madawat ang atong gilauman. Tungod kay pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala ka nato, nasayran nato nga gigugma kita sa Dios. Praise God. Tungod sa balaang Espiritu Santo igsoon nga gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing diha sa imong kinasuluran, sa diha nga gidawat nimo si Kristo. Ingon nga Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi ang balaang espiritu naa nagapuyo diha kanimo, ug dili gyud na siya mobiya sa imong igsoon. Bisag unsay mahitabo nganuman, limpyo na ka, gilimpyuhan ka si Dios, gibalaan ka si Dios, gihimo kang angayan nga mahimong templo sa balaang espiritu. Muna adunay kasiguruhan nga madawat nimo kung unsa ang gisaad sa Dios nga imong gilauman karon. Amen. Praise God. Ang Romans chapter 5 verse 5 ingon siya, ang Dios mao ang nagaandam kanato aron madawat nato kining bag-o nga lawas. Ug gihatagan niya kita sa Espiritu Santo aron masiguro nato nga kinibuhaton gayud niya. Ang tanan igsoon giplanong natanan sa Amahan. Gikan pa sa pagbuhat sa kalibutan, giplano na ka, gipili na ka, giplano na, nakalatid na daan ang imong kinabuhi, nakasulat na sa Biblia, nakasulat na sa iyahang libro, kung unsa ang dagan sa imong kinabuhi, kung unsa ang imuhang kaugmaon. Ang imuha lang musalig ka sa Ginoo, mutuo ka diha kaniya, kay ang Amahan, ang tanan naghanay, siya ang nag-andam kanato og bag-o nga lawas. Wala pa ka natawa pan andaman na ka sa Dios dito sa eternity og bag-o nga lawas tungod kay iya kang gipili nga daan og sion. Og karon sa naapata din sa kalibutan ang balang espiritu mao iyang gipadala nganha kanimo nga mahimo nimo saman magbalantay, standby, maghimo nimong abogado sa imong kinabuhi, magtutudlo, siya ang tanan kanimo igsoon. Amen? Praise God. Hallelujah. Mo na ang kasiguruhan igsoon nga imong madawat kung unsa ang mga kaayuhan nga isaad sa Dios. Kinsa ang nagsaad sa mong paglaom? Ang Dios Amahan. Ato nang gibasa, ang Dios Amahan ang nagsaad sa maong paglaom. In Hebrews chapter 10 verse 23 ingon siya, magmahugtanon kamo. Praise God. Hallelujah. Magmahugtanon kamo. Magmahugtanon kita sa atong paglaom ug dili kita magduha-duha. Tungod kay ang Dios nga nagsaad masaligan gayod sa pagtuman sa iyang mga gisaad kanato. Hugti igsoon na imong pagtuo. Hugti igsoon na imong paglaom sa saad sa Dios. Kay nga naman matinumanon siya, masaligan ang Dios nga nagsaad sa iyang mga panalangin kanato
ug ato nang madawat igsoon. Amen. Unsa pa? Tungod kay ang pagkabanhaw ni Kristo mo'y naghatag kanato og kasiguruhan. Tanan igsoon, kung wala na banhaw si Kristo, walay kasiguruhan ang imong kinabuhi, walay kasiguruhan ang mga saad sa Dios, walay kasiguruhan ang mga panalangin, walay kasiguruhan ang imong ugma. I don't know. Wala ko kabalo kung unsa nay nahitabo sa atong kinabuhi karon. Batungod kay nabanhaw si Kristo igsoon, daghan gila dinhi sa kalibutan nga ilang giilang nga Dios, apan si Kristo lang igsoon ang namatay ug nabanhaw. Tanan nga ilang giilang nga Dios namatay apan wala gyud nabanhaw. Mao na si Kristo dalaygon kaayo siya. Kay ang 1 Peter chapter 1 verse 3 to 4 ingon siya ang pulong sa Dios nga giuluhan kini og may maayo kita nga mapaabot. Sa verse 3, daygon ta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dako nga kaluoy kanato, nataw kita pag-usab pinaagay sa pagkabanhaw ni Kristo. Mao kini ang nagahatag kanato og dakong paglaom nga may gitagana ang Dios kanato nga panulundon. Kini nga panulundon atuwa sa langit, kanunay nga hinlo ug matahom ug dili kayod mawala. Praise God. Tungod sa dako nga kaluoy sa atong buhi nga Dios igsoon, nabuhi ka, nabanhaw ka, nagkaroon ka og bag-o nga pagkatao tungod sa pagkabanhaw ni Kristo dito sa cross. Muna adunay kasiguruhan, adunay paglaom igsoon sa mga saad sa Dios tungod kay gibuhat ni Kristo ang tanan. Kini nga panulundon tungod sa gibuhat ni Kristo, insya hinlo, limpyo ug dili gayod mawala. Mauna ang panalangin, eternity ng saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo igsoon, kaya niya mutuman sa iyang saad. Kung unsa ang gisaad sa Ginoo sa mga igsoon, kung imo nang gilauman, kung imo nang gihawiran, kung imo nang gisaligan ang pulong sa Ginoo, kaya siya mo saad. In Romans, kaya siya mutuman sa iyang saad. In Romans chapter 4 verse 21, ingon siya diha, tungod kay misali gayud siya nga makahimo ang Dios pagtuman sa iyahang gisaad. May tungod ni kang Abraham igsoon. Iyahang gilauman, iyahang gituuhan nga ang Dios kaya mutuman sa iyang sa gisaad niya kang Abraham. Ug tungod kay naglaom og gihawiran ni Abraham igsoon, natuman og iyang nadawat kung unsa ang gisaad sa Dios sa iyang kinabuhi. Ikaw, unsa bay nakaplagan nimo diha nga mga saad sa Dios diha sa Biblia? Tanan nimong mabasa ug makita diha sa pulong sa Dios igsoon, hawiri ang pulong sa Dios, tuuhi ang pulong sa Dios, saligi ang pulong sa Dios. Kay kung nadawat ni Abraham nga wala siya naka-experience nga iyahang manluluwas nagpakamatay sa iya, nga iyahang manluluwas nagpuyo diha sa iyang kinasuluran, unsa pa ka ikaw, unsa pa ka ako, nga ang atong manluluwas namatay dito sa krus sa Kalbaryo tungod sa imong sala ug tungod sa akong sala, ug nagpuyo diha kanimo ang balang espiritu ug nganhi kanato kanako nga mo'y kasiguruhan nga madawat nato ang iyahang gisaad. Amen. Praise God. Unsa pa? Ang tanang saad are yes and amen. In 2 Corinthians 1 verse 20 ingon siya, pinaagi kaniya ang tanang gisaad sa Dios natuman. Busa makaingon kamo nga kasaligan gayon ang Dios og pinaagi niini madayeg siya. Praise God. Ang tanang saad sa Dios are amen in Christ. A yes in Christ and amen for the glory of God. Kung imong tan-awon igsoon ang pulong sa Ginoo, unsa kadaghan ang mga saad sa Dios. Unsa, grabe, nilibuan ka mga saad ang naa sa pulong sa Ginoo ug kanang tanan igsoon are yes in Christ and amen for the glory of God. Nganong man na igsoon, tungod kay gusto sa Dios nga magpuyo ka nga madikayaon, magpuyo ka diha sa kaabundansya, magpuyo ka diha sa kalipay, magpuyo ka diha sa kalinaw, magpuyo ka diha sa pagkamatarong. Amen ba? Praise God. Mo nang atong Dios. Mo na siya, naana siya kamaayo. Kaya sa English, yan siya, for as many as are the promises of God in Christ, they are only answered yes. So through Him we say our amen to the glory of God. Mo na siya igsoon ang pulong sa Ginoo. Okay? Unsa pa yung mga kasiguruhan? Gihatag gani niya ang iyang pinalangga nga anak. Oni ang kasiguruhan igsoon. In Romans chapter 8 verse 32 ingon siya, wala niya ihikaw ang iyang anak, hinuon gihalad niya kini alang kanatong tanan.
Kung gihatag niya ang iyang anak, ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang. Praise God. Sa imong hunahuna igsoon, makaingon ka nga imposible man siguro ihatag sa Ginoo sa ako ang iyang gisaad kay dili man ko worthy. Makasasala man ko. Dili siguro ni ihatag sa Ginoo. Tinuod igsoon, kitang tanan makasasala. Walay tarong sa atwa dinhi sa kalibutan. Apan tungod sa gibuhat ni Kristo igsoon, tungod sa iyang gibuhat para sa imuha ug sa kwan didto sa krus sa Kalbaryo, iyang gipabuhagay iyang dugo aron maglimpyo sa atong mga kasalanan, iyang giantos ang tanan padulong sa krus aron ikaw ug ako nga pinaagi sa iyang mga labon mga ayo kita. Igsoon kung gihatag sa Dios Amahan ang iyang pinalangga ug bugtong nga anak ug mao ang iyang kaagapay sa pagbuhat sa kalibutan, unsa pa ka ang imong mga gipangandoy, imo nang madawat igsoon. Ang pulong lang is laumi, tuuhi, saligi ang pulong sa Dios. Praise God. Kay kaya niya ihatag sa imo igsoon. Kay siya ang tanan, siya ang nag-create niini, siya ang tag-iya sa tanan. Si Satanas nahimo lang nakadumala sa kalibutan tungod kay ang authority nga naa kang Abraham iyahang gihatag kay Satanas. Sa pamaagi nga misunod siya sa linglan ni Satanas. Kay ingon ang pulong sa Ginoo, si bisan kinsa nga imong sundon, mao'y imong agalon. Mo na igsoon. Mo lang to nga higayon nga nakuha ni Satanas ang authority dinhi sa kalibutan, mo nang siya karon ang nagdumala sa kalibutan. Praise God. But ang sa tinuod igsoon, ikaw nga naay Kristo, ikaw nga nagsalig sa Dios, naa kay authority, ikaw karon ang makadumala sa kalibutan. Ikaw karon ang naadunay gahom nga mudumala sa kalibutan. Praise God. Hallelujah. Unsa pa? Ang gipangayo lang sa Ginoo igsoon is sa tanang mga butang, katong mga saad nga kasiguruhan para sa tuwa igsoon. Number 1 lang ang gipangayo sa Ginoo sa tuwa is unahon gyud nato ang Ginoo. Ang Matthew 6:33 ingon siya, busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan. Kung imong sabton igsoon, unaha lang siya. Wala na gilain. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kinsa man ang righteousness? Kay Jesus. Romans 5:17. Ang pagkamatarong is gasa. Tungod kay gigasa na ni Kristo para sa imo. Tungod kay dili nimo kaya nga mahimo kang matarong sa atubangan sa Dios. Kun dili tungod lang sa grasya ug sa kaluoy sa Dios nga naha kanimo. Mao na ang pagkamatarong gihimo niyang gasa para sa imo ug sa ako aron dili ka maglisod igsoon. Og unahon nato ang Dios, unahon nato ang mabuluhaton para sa Dios. Kung unsa sa matag adlaw, ilabi na sa imong pagbangon, unaha ang Dios pagpasalamat. Unaha ang Dios pagpangayog tabang. Unaha ang Dios sa tanan nimo. Before ka mo decision, unaha ang Dios. Sa tanan igsoon, unaha ang Dios. Kay ingon siya, pag-iuna nimo ang Dios, pag-iuna nimo ang pagkamatarong nga gikan ni Kristo igsoon. Tanan nimong pangandoy, tanan nimong pangayoon sa Ginoo, mga gagmayng butang lang na sa iha igsoon. Iyahan ang ihatag sa imo. Iyahan ang ipabuhagay sa imong kinabuhi. Amen. Kailangan natong sabton kung unsa ta kamahal sa Ginoo. Ang paglaom nga dili mapakyas tungod na sa gugma sa Ginoo. Nga iyang gibubo dinhi sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa balang espiritu nga maoy iyang gihatag ug gipadala alang kanato igsoon. Praise God. Unsa gibuhat ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago? Mao to ang mag-empower sa imo. Aron ta mutuo, mulaong ug mosalig sa pulong sa Dios. Mao to ang maghatag kanato kusog. Ang gibuhat ni Kristo igsoon, mao to maghatag sa tuwag kusog. Ug ang balang espiritu mo to maghatag sa tuwag kusog aron makapadayon ta. Tungod kay mao kini ang gibuhat ni Kristo dito sa cross igsoon, mao to ang pinaka or kinatapusang pamaagi nga pagpakita sa iyang gugma nga hika nato. Amen. Ang gibuhat ni Kristo igsoon, mao to pinaka ulas nga pamaagi nga gipakita niya ang dakong gugma nga naha kanimo ug nga hika nako. Ang imong kahimtang miabot na sa imo nga nagagikan sa gawas. Kanay mong naagian karon. Niabot na sa imo nga gikan sa gawas. Apan ang paglaom nga naa sa imong kinasuluran, sigurado na. Usa kini ka kusog nga
magdala kanimo ngadto sa realidad. Kung unsa ang gipakita sa Dios dinhi sa atong mga kasing-kasing. Ang bagyo moabot, ipalid man ka sa mga balod, patungod kay atong paglaom nakaangkla diha sa kinatapusang pagpakita sa Dios sa iyang gugma nga nihi kanato, atong pagpalansang niya sa cross. Pinaagi kang Ginoong Hesukristo nga nihi kanato. Mo nga dili ta matarog, makapabilin ta nga lig-on, makapabilin ta nga malipayon tungod sa iyang sakripisyo. Sigurado jud ta nga mag-enjoy kung sa kinabuhi dili lang sa langit kun dili dinhi usab sa iyo ta. Atong ma-enjoy kung unsa ang para sa imo ha. Amen. Ang paglaom importante. Tungod kay kung walay paglaom, dili mahimo ang pagtuo. Mauna ang paglaom tungod kay mao kini ang blueprint o hulagway sa kinasuluran kung unsa ang gusto nga buhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Og nagabasi kini sa pulong sa Ginoo. Og sa diha nga musugod ka na sa pagsulti o mubuhat diha sa pagtuo mahitungod sa kung unsa ang imong gilauman, then imo unyang makita ang blueprint or hulagway diha sa imong kinasuluran nga mahimong tinuod. Amen. The only way to keep real hope is to keep your eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith. Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga si Jesus dinhi pa sa kalibutan, he never lost sight of where he was headed. Motong nabuhat niya ang kailangan niyang buhaton or humanon dinhi sa kalibutan samtang dinhi pa siya. Gihuman niya pagbuhat ang tanan para sa imong igsoon. Gipulfill niya ang requirements sa balaod tungod sa imong ug sa ako. Gibayran niya ang tanan aron ikaw ug ako dili maglisod. Hallelujah. Higala. Wala nagamatter sa imong sitwasyon karon nga murabag wala na kay paglaom. God specializes in the impossible. O siya diha nga itutok mo ang imong mga mata ngadto kaniya. Ngadto kang Jesus sa iyang finished work dito sa cross. He turned things around for you. Amen. Kung musalig ka sa iya, magmalahotayon ka, magmadaogon ka, magmalampuson ka, mo enjoy ka sa kinabuhi. So, amen. Praise God. Inana ang pulong sa Ginoo. Inana siya ka maayo. Inana siya ka mahigugmaon sa atong mga kinabuhi. Katong tanan igsoon nga mga saad nga imong nadungog karon, kung imo tong lauman, kung imo tong saligan, kung imo tong tuuhan, imong pangayuon, i-declare ngadto sa Ginoo para to sa imo. Mag-enjoy ka ato igsoon. Saligi ang pulong sa Dios. Okay. Sa mga tao nga walay pagsalig, dili gid maka-enjoy ana. Mabuhi man to sila, pero pinaagi silang pagpaningkamot, pinaagi silang paghago sa ilang sariling sikap. Pero igsoon, ang blessings nga gikan sa Ginoo effortless. Makadawat kag panalangin nga gikan sa Ginoo, makaingon jud nga Lord, amazing jud kay ka. Diha ang time nga makaingon ka nga Lord, tinuod jud ka. Kaya nga naman maka-amaze. Ang mga panalangin sa Ginoo igsoon, maka-amaze gid sa tinuod lang. Akong na-experience ang pagkamaayo sa Ginoo. Wala na ko'y trabaho, but God provided me everything. Siya ang nag-provide sa kuha. Siya ang nagalig-on sa kuha. Siya ang naghatag og pamaagi. Daghan ako ginatan-aw ng mga unsay klaseng negosyo o trabaho. But the Holy Spirit says, hulat lang, nagaanda mga Dios para sa kuha. O karon igsoon, naghinay-hinay na mag-enjoy sa mga panalangin sa Ginoo. Nga narami sa balay, naghinay-hinay na magdawat sa ihang mga saad tungod kay gituuhan ako o gisaligan ako ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Dios nga may nagkuha sa ato gikan sa gingharian sa kangit-ngit ngadto sa gingharian sa kahayag nga mo ang iyang gingharian. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ug magapadayon ta igsoon. Salamat sa pulong sa Dios. Salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat sa kahigayunan nga inyong gihatag kanato. Amen. Ato ta sa ato ang communion. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. May sa tong andam, ibayo ninyo ang bread. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay o nagpasalamat siya sa Dios o mingan siya. Kini nga bread nga nagsimbolo sa akong lawas, nga nagsakripisyo alang kaninyo.
Buhata kini alang sa paghandom kanako. Ginoong Hesus, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong grasya nga imong ginapabuhagay sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong mga pulong nga nagapahinumdom na usab kanamo sa imong mga saad nga among lauman, among hawiran. Ug Lord, imong gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo ang pag-antos tungod kay gusto ka nga kami maglipay. Kami mag-enjoy sa imong mga panalangin. Kami mag-enjoy sa imong mga saad. Ug Lord, giantos nimo ang tanan nga pinaagi sa imong mga labod. Kami nangaayo. Salamat Ginoong Hesus sa tanan sa imong gibuhat para sa among kinabuhi. Kay kabalumi kung wala ka, wala gid kami paglaom, wala mi pag-asa. Busa dalaygon ka sa walay katapusan ang kampasidunggan samtang kami aduna pay kinabuhi, ikaw lang ug ikaw ang mabayaw sa among mga kinabuhi pinaagi sa tabang sa balang espiritu. Salamat Ginoong Hesus sa tanan sa imong pagabuhatan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na ito ang kupa. Sa mga gabi, gibudhian si Jesus, mikuha sa kupa. Ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kinigihatag sa iyang mga tinunan ug maingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo, nga nagdala sa bag-o nga kubinante nga walay katapusan. Wahata kini alang sa paghandom kanako. Ganoong Hesus, salamat sa imong pagkamaayo. Tungod lang gyud sa imong grasya ug tungod sa imong hamili nga dago, kami nahimong angayan, kami nahimong takos diha sa mata sa Dios. Imo kaming gipasig-uli ang pinagi sa imong hamili nga dugo, kami napasaylo sa among mga kalapasan gikan sa among pagkabata karon og hangtod sa mobalik ka Lord Jesus. Kami angayan tungod sa imong hamili nga dugo. Kami napasaylo tungod niini. Lord Jesus, salamat sa tanan. Salamat nga pinaagi sa imong hamiling nga dugo na diha nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin nga imong gisaad sa imong mga katawhan. And Lord, we believe nga among ma-enjoy kung unsa ang mga panalangin, kung unsa ang mga saad nga imong gisaad kanamo tungod kay sa imong hamiling nga dugo mo naghimo kanamo nga angayan sa imong mga panalangin. Basta dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat mga igsoon sa panahon nga inyong gigugol niini nga buluhaton. Salamat sa itong mga kaigsuonan diha. Ayaw mo pag-undang, pagduo sa itong buhi nga Dios. Ayaw mo pag-undang, pagsalig, paglaom kung unsa ang pulong sa Dios nga gisaad nga na kaninyo. Kaya ang Dios matinumanon siya nga mutuman sa ihang mga saad para sa inyo, para sa inyong kalipay, para sa inyong kaayuhan. Salamat mga igsoon, salamat sa New Covenant in Christ family. Uban kay Pastor ni, uban kay Sister Yani, ang Dios magapanalangin kaninyo. Sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ family, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Sa akong mga kaigsuunan, sa mga ginikanan, sa mga bayaw, pag-umangkon, sa mga kaigsuunan nga nasa Kuwait, nasa Indonesia, sa Qatar, sa nagasubaybay niini nga buluhaton, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ilabi na sa atong presidente sa nasod sa Pilipinas, sa tanang nagdumala sa Pilipinas, ang Dios magapanalangin kaninyo. Sa tanang mga frontliners, ang Dios magapanalangin kaninyo. Sa mga kapulisan, doctors, sa mga kasandaluhan, sa mga nurses, ang Dios magakomfort kaninyo. Ang Dios magahatag kaninyo wisdom o aron unsaon ninyo pagsukol sa maong balatian. And ikaw, coronavirus, we bind you in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom, amo kay gihinginlan, pahawa na diri sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa tanan, sa imong pagkamaayo ug sa imong pagabuhaton sa matag usa namo ka kinabuhi. O karon ang Dios mismo ug atong amahan ug kang Ginoong Hesukristo mo'y magagiya kaninyo. Ang Dios magahimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tawo. O sa katapusan, ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan sa atubangan sa Dios. Ug ang Dios sa paglaom magpuno kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw diha sa inyong pagtuo. Aron mapuno kamo sa paglaom pinaagi sa balaang espiritu. Ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang daotan. Ang Dios magapreserba sa inyong kalag.
Ang Dios magapreserba sa inyong pagawas ug sa inyong pagsulod gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Ug ngadto kaniya nga kaya mohawid kaninyo gikan sa pagkahulog ug kaya nga modala kanato nga walay hugaw ug walay sala. Diha sa presensya sa iyang himaya uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ug manluluwas ang himaya ang kahalangdon kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat ug God bless.